Hola a todos, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Kumuwadidi ug sa kahupungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong pagpamalandong bain sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko ni Kristo adlaw di karon nga Biyernes, Marso 6, 2026, first Friday of the month. Ikatulo karon nga first Friday sa tuig, Marso 6, 2026. Ug nining adlaw nga Biyernes akong pagtimbaya sa tanan nga mga naminaw karon, sila nga naka-tune in sa tuang sa mga radyo nato diha sa AM 657 ug sa tuang FM 100.7. Ug sila usab nga naminaw diha sa tuang Facebook page sa DXDD. Ako ulit usab nga pagpasalamat mga igsoon ni Kristo sa tanan nga mga kaparian, labi na sila nga mga pari dinhi sa St. Paul diniri tungod kay niadtong Marso 4 o Marso 5 nagpahigayon man ta sa Paris Confession sa mga parokya nga sakop dinhi sa St. Paul diniri diha sa Santa niadtong Marso 4 adlaw na siya nga Miyerkules sa buntag didto mi sa parokya sa Birhen sa Kaluoy sa Pangabuan unya paghapon dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa Bonifacio. Pagka Marso 5 didto na pud mi pagkabuntag sa parokya ni Señor Santo Niño sa Santa Maria, Tangub City. Ug paghapon nga giapilan sa daghan nga mga kaparian sanglit usa man ni siya kadako kayo nga parokya. Ang sa pagka Marso 5 sa hapon diha ni sa parokya ni Señor San Miguel diha sa Dakbayan sa Tangbusa. Salamat kayo sa mga kaparian nga sakop sa St. Paul diniri o salamat usab sa mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Osamis nga ningtabang gayod sa paghimo sa Parish Confession labi na diha sa parokya ni Señor San Miguel diha sa Dakbayan sa Tangub. Didto usab si Archbishop tabang usab si Archbishop sa pagpangumpisal o sa Archbishop, salamat kaayo sa inyong presensya. Salamat usab sa imong pagpangga ug tabang dinhi sa St. Paul diniri. Nga igsuon, ako usab nga pagpasalamat no ako ning gamiton nga higayon nga pasalamatan sila nga ning hatag o ning hatod og mga pagkaon ni adtong Marso 4 aron nga ato usab nga idalit nato ngadto sa mga kaparian nga ning tabang nga ning ani sa tuang parokya alang sa Parish Confession. Salamat kaayo sa tanan nga ning hatag ning paambit silang grasya nga busog gid kayo atong mga kaparian nga ato pud sila nga agipadal-an. Tabang po nato nila pasalamat sa ilaang kanibetang kahago no og sakripisyo sa ilang gihimo nga kaning Parish Confession dinhi sa atong parokya ni adtong Marso 4 sa alauna hangtod sa alas 4 sa hapon. Mangigsoon ni adlaw nga Biyernes, Marso 6. Aritas tong ebanghelyo nga atong pagkakatluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labang pari ug sa mga kadagkuan sa katawhan, pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikoral niya kini ug gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas ug nagtukod siya bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang mga parasan ug nilangyaw siya. Sa tingpamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunalan nila ang usa ug ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayon ilang gibato. Unya, gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Niingon siya, sa walay duha-duha, tapuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-inganay sila, ania ang anak sa tag-iya. Tara, patyon ta siya ug maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitaral, ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon inig-abot sa tag-iya unsa may iyang buhaton sa mga saop, mangutana sa Jesus. Sila nitubag. Sa walay duha-duha patyo niya kadtong mga tawong dautan ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tawo.
nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kay walay kapuslanan na hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. Ug midugang sa Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga. Nagabati ang mong kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseyo sa mga sambingay ni Jesus ug nakasabot sila nga nagsulti siya mahitungod kanila. Busa naninguha sila pagdakop kaniya. Apan nahadlok sila sa mga tawo kay miila sila kang Jesus nga usa ka propeta. Ngigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ngigsuon ang atong ebanghelyo di karon atong gikutlo. Sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 21 bersikulo 33 hangtod sa 43 dayon 45 hangtod na usab sa 46. Diin kining atong ebanghelyo karon nagpahinumdum kanato mga igsuon. Niini usa ka termino, usa ka pulong nga dili unta nato angay nga kalimtan. Ilabi na gayud diha sa tuang pagdala sa mga gasa nagikan sa Dios nga iyang gihatag kanato dinhi sa kalibutan. Kini nga termino kini gitawag og stewardship. Steward sa ato pa pagkapiniyalan. Kini siya mga igsoon nagpasabot ang kita dinhi sa kalibutan, mga piniyalan kita sa Ginoo. Mga stewards kita sa Ginoo. Gitawag kita sa gitawag og stewardship. Diin ang ato ang bitong pagdala sa mga panalangin nga gihatag sa Dios kanato, paglantaw nato sa kaning kabuhatan ug sa ato nga pagdumala dinhi sa kalibutan. We are reminded that we are stewards. Kita mga piniyalan. Now kini mga igsuon, kining pulo nga pagka-piniyalan, stewards, naghatag kanato og duha ka lain pud nga nindot nga mga punto. Una nga punto, kung kita stewards nagpasabot nga kita dili kita mao tag-iya. Tungod kay kita piniyalan lamang sa ato pa, we are not the owner. We are the stewards. Sama dinhi sa ebanghelyo mga igsuon, ang mga saop nga gisaligan sa maong tag-iya sa parasan. Nalimot sila nga sila piniyalan. Muna ang ilang huna-huna nga murag sila na tag-iya. Dili na sila piniyalan, dili na sila saop, ang ilang ginuhuna sila na gitag-iya. Kaya nga naman, sa panahon ng ating ani, ang tag-iya sa parasan nga mao gid ang tag-iya, the owner, nagpadala sa mga sulubon aron sa pagpangayo sa iyang bahin. Wala ginya pangayua ang bahin sa mga saop kay sayod ang tag-iya sa parasan nga ang mga naghago, ang mga nagtrabaho, they deserve also their wages. Naapod sila'y panginahanglan, busa naapod sila'y bahin. Naapod sila'y ila nga abot sa parasan. Ang maong tag-iya sa parasan, nangayo lang siya sa iya ang bahin. Pero sige buhat sa mga saop. Ang mga saop, wala ni nagihatag ang bahin. Ang mga gipadala nga sulugoon sa tag-iya, ila ang manong gipangkulata. Ila ang gipangtaral, ilang gipangdaw-daw. Hangtod nga, ipadala na unta, agar hangtod nga gipadala na sa maong tag-iya sa parasan ang iyang anak. O sa gibuhat sa maong nga mga saop, ila anong gipatay. They forgot that they are stewards and not owners. O mapunay nga ito ang hinumduman mga igsoon ko ni Kristo. Nga dinis kalibutan, mga piniyalan kita sa Ginoo. Dili kita itag-iya sa tanan. Busa isip piniyalan mo at untang i-govern or magdumala unta kita dinis sa kalibutan. Sigun sa hunahuna, pagbati, kabubuton sa tag-iya nga mauang Ginoo. Kana gid siya nga isuon nga ang pinaka kanabitaw nindot nga ato gid nga hinumduman nga isip piniyalan dili kita tag-iya. And isip piniyalan ato untang pagdumala sa tanan nga mga kabdangan, sa tanan nga mga panalangin sa Dios ug sa atong kalibutan. Sigun unta sa unsay
kabubuton sa tag-iya nga mao ang Ginoo. Kana may unang punto mga igsoon, kay peligro magug kaayo. Mo ni siya ang resulta. Kini bitong gubat bitaw karon no? Kaning gubat sa Middle East. Kani bitong mga leaders nga involved nalimot sila nga sila stewards, sila piniyalan. Muna nga mag-una-una sila nga sila tag-iya, muna nga magbuot sila unsa ilang buhaton. It is my will, it is my will, even though it is against the will of God who is the owner. We are only the stewards. We should act according to the will of the owner who is God. So manay peligro mga igsoon kung dili nato i-acknowledge ang tag-iya nga mao ang Ginoo ug himuon nganong nato natong kagalingon nga mga tag-iya, peligro kaayo. Magubot gid siya tungod kay ning hawa naman ta sa order diya sa kalibutan. Second point mga igsoon ning pulong nga stewards. First, nga kini nagpasabot nga dili kita mao tag-iya, ang kita mga piniyalan lang sa Ginoo. Kadua nga punto na ato ang makuha diya sa pulong nga steward mao nga kitang tanan gisaligan sa Dios. Indot kay mga igsoon kana bitaw naay mosalig nimo. Kay kung naay bitaw tawo nga mosalig kanimo, kana man nagpasabot nga ikaw buotan nga tawo. Kana man nagpasabot nga ikaw kasaligan nga tawo. Ug kana nagpasabot nga ang tawo nga ning salig kanimo nakakita nga ikaw maningkamot, nakakita nga dili nimo gub-on ang iyang pagsalig. Ug nakakita siya sa imong potensyal nga imo gayon nga mahimo unsay mga sugo, unsay mga responsibilidad nga gihatag kanimo. Kana hindot pala sa mga igsoon kaning tawag og pagsalig. Kan pagsalig man gud, you are giving to a person a particular responsibility nga kaya nimong buhaton apan imong gisalig ngadto kaniya. Kay nagtuo ka nga siya usab maningkamot susama sa unsay naa sa imong plano diya sa imong unahon. Ug kita mga igsoon gisaligan ta sa Ginoo. Gihatagan ta sa Ginoo og responsibilidad ug ang Dios salig siya nga atong mahimo kini nga responsibilidad. Busa mga igsoon kini siya nga kita di ay gisaligan sa Dios. Sa matag responsibilidad nato dinhi sa kalibutan, sa ato ang pagpangalaga di sa simbahan, sa ato ang pagkaamahan diya sa banay, sa ato ang pagkainahan, sa ato ang pagkaanak, sa ato ang mga trabaho nga ato ang atong gitrabaho karon. Kung unsay naa nato karon, gisalig din na sa Dios nga na kanimo. Gisalig din na siya sa Dios nga ni kanato. Busa ato untang kana bitaw tarong mo nato pagdala. Ilim na gayo diya sa kanibang sa pamilya. Hinapunta ang bana, no? Ang papa. Dili unta mudagan sa responsibilidad. Hinapunta ang papa. Dili unta niya bitaw muraw ng election. Kuan ba kanang usa ka ulitaw. Dili unta himuon niya nga murag nag-collection naman hinuon siya og mga bayi unya daghan og mga anak no, puros mga kamagulangan. Unya daganan ang maong responsibilidad, dili siya maayo kay kana nagpasabot nga imong gisuklan ang Dios nga nagsalig kanimo. So ayaw dagani ang responsibilidad sa mga ulitaw nga nanay mga anak no, nga nga nakaanak, suportahi ang bata no, ayaw dagani ang responsibilidad. Ang sayop nga nabuhat ayaw na pud og lain sayo. Ang mga babayi usab ayaw ninyo dagani ang responsibilidad. Kana bitaw subok pa paminawon bitaw sa mga news, kung makabantay mo sa news. Kana bang mga bata nga bagong gianak bitaw unya ibutang og karton, ibutang og sako, unya ibilin sa kanang basurahan. Ura bitaw lain kayo sa paglantaw sa bata no, basura nga ang kinabuhi gasa magina siya sa Ginoo. Kung katong nagbuhat ana lipay kay mo nya karon na responsibilidad, daganan mo ang maong responsibilidad. Di man kay tabangan man ta sa Dios sa pagbuhat nato sa atong sa atong mga responsibilidad. Remember sa Ebanghelyo, dili ra man usa ang saop nga nagbantay sa parasan, daghan man sila. Sa ato pa magtinabangay unta sila. Huwag na usab kita sa atong pagbuhat nato sa atong mga responsibilidad. God will send instruments to help us. So dili kita agad ang ilabay ang mga bata, ano bagong anak ba?
pangbutang diha sa sakos tan iuya kailang taon uy unya itong butang sa kato pangbili na sa dalan ya pagkakaplag ito patay na pastang lain na dagan na bagid kayo karon ang nangandoy og anak nga kana nung gihatagan sa panalangin gihatagan sa grasya nga makaanak ilaanon nga ilabay-labay alain ni kayo igsuon kana ang muna nga dili ta malimot nakita gisaligan sa Dios indot kasi nga pagbati kay ang Dios nga naidugba kanato ning salig diay usab kanato mga igsuon dili na napuputob no sa akong pagkumalandong sa atong ebanghelyo karong adlaw nga atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 21 bersikulo 33 40 hangtod sa 43 unya 45 hangtod sa 46 diin sa akong pagkumalandong nagpaambit ako og duha ka punto nga una nga isip mga piniyalan kitang tanan dili kita maoy tag-iya ha dili gid kita maoy tag-iya mga piniyalan lang kita busa ato nga buhaton nga magdumala kita sa unsay naa sa kalibutan sa gihatag sa Dios kanato sigon sa panghunahuna ug kabubuton sa tag-iya nga mao ang Ginoo busa dili kita magbuot-buot sigon gyud sa kabubuton sa atong Ginoo ikaduha nga punto nga akong gipambit mga igsoon mao nga isip mga piniyalan kita usab gisaligan sa Dios ug usa ka responsibilidad busa atong buhaton ang atong responsibilidad dili nato talikdan ang atong responsibilidad kung maglisod kita pagbuhat sa atong responsibilidad remember nga sa ebanghelyo dili usara ang saop daghan ang mga saop meaning to say God will send us instruments to help us for us to be able to carry our responsibility. Ang igsuon ang maayong balita nga maong pulong ni Jesus angay ginatong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong daplin sa sapa kan sang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa ting bunga siya muhatag og maayo ug daghang mga bunga. Amen. Kung igsuon sa sulod na usab nga higayon na kita magatapok dinhi sa tuang tulumanon ang pagpamalandong sa ebanghelyo sa matag adlaw. Uban sa paniliya sa itong mahal nga inahan nga gisangpit natong mga misanisnon nga birhen sa kuta ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping ug ki Dios li siempre bendiga.